Haduol na lang dilay ang panaw, padayon kitag lakaw, dinhi kasakitan atong antuson, dito kalipay dayon, makita ta si Kristo nga maglingkod sa trono, magtawag siya sa tanang balaan, alang saging harian. Kung matapos ng mga kagulanan, wala na'y kasakitan, dito magpuyo kitang malipayon, sa bukid magsasiyon, makita ta si Kristo nga maglingkod sa trono, magtawag siya sa tanang balaan, alang saging harian. Makita ta si Kristo nga maglingkod sa trono, magtawag siya sa tanang balaan,